Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan at sa 23 sa bulan sa Enero tuig 2023 ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 3 bersikulo 22 ngadto sa 30. Unya ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem miingon, anaa kaniya si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniya gahum sa paghingilin sa mga yawa. Tungod ni ini, gipaduol ni Jesus ang mga tao o gisuginla nila silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas? Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin ug magunay pag-away, mabungka gayon kanang panimalaya. Busa, kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad kung dili mapukan ug matapos Hinoon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Timan-in ninyo kini. Mapasaylo ang mga tawo sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang isulti. Apan ang tawo nga nagpasipala sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo kay nakabuhat man siyang sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipilaman good kataw nga miingon nga siya giyawaan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.